sa mga tao. Are you listening? So ang word nga workmanship in Greek word means poema, nga ang buot ipasabot ni ini, okay, manufactured product. Okay, gihimo nga usa ka ginama nga produkto. Sa ato pa sa diyang midawat kang Christ as Lord and Savior, gipurma ka isip produkto sa Ginoo alang sa purpose. Palakpakan nato ang atong Ginoo niya. Ang sad to say nga daghan ang mga believers wa kabaluani. Mo nang dili pwede nga mag-believer ka nga di ka ready mo fulfill sa purpose. Because wala ginakop ang isda aron ibutang sa lambat hanggang pagkatapos buhian. Gikuha ang isda sa dagat, didala dito sa factory aron i-process nga mahimo siyang sardines. Sama po dani, gilukat ka gikan sa imong pagka-sinners, gitransform ka sa Ginoo sa imuhang old life, gipurma ka sa Dios, gi-equip ka sa Ginoo alang sa purpose. Useless ang imong pagka-born again kung wala ka naman nakapulfill sa imong purpose. Because dako gud ang akong pagtuo sa panahon sa judgment, daghan ang magmahay. Daghan gud ang magmahay. O dapat samtang buhi ka pa, ayaw gud pagtugot nga di ka mo involved sa purpose. Because mao ni ang reason namatay si Kristo sa krus sa Kalbaryo aron ka paliton. Kaya si Pablo sa Ephesians 2:10, gihimo kita niya para sa maayo nga buhat diha kang Kristo Jesus aron mubuhat kita